Majong adlaw sa tanan ninyo mga kapubs no. So may adlaw so karon mga kapubs naghimo day taog turon nga blanghoy mga kapubs no. Okay, natay gipanitang blanghoy dia nasay saging. So okay. Ato nang bangguron mga kapubs. So kini ding turon sa mga kapubs. Blanghoy na siya nga bangguron. So okay. Sugod na taday og banggon mga kapubs. Okay. Murag taon gid ko nawa kahimo og turon. So shout out ay ko ani mong bangguran no. So 10 years na siya, legend na siya no. So ligto sa nato nang ugasan gani mga kapubs. So ingani ni ang pinubre nga snacks mga kapubs no. So kining turon gid mga kapubs para sa ko mao gani pinaka the best nga pang snacks. Ngani lagi na mo nga nataw tas bukid pobre ra tang tao. So ngani jud na mo ang pinakalami na gini namo nga snacks ning turon. Binanggod nga blanghoy dayon sa sinter anak na ay saging nga hinog. Mana siya mga kapubs mo natagbanggod. Kana siyang binanggod na to ato dai nang kupusan. Kuhaan na to yang katas, yang duga no. So kuhaan na to na siya. Kay para di pud kayo humok ingog hulma na to. No, tanda plastar na to diha no. So hot doon gyud na to siya kupos. Kinato ang kupusan limpyo sad na kay ako nang gilaban atong naging tuig. Limpyo kay na oy. Mo siya kupusan gyud na to nya kana yang katas ilabay na nato dili na to tigumuna ilabay ra mana siya iyabo na to yang katas na kupusan gyud na to siya before na to ihulma na perting mansus sa nakarelate ani so palihog tag share sa atong video no ug aron makahibaw sa ding uban nga ni dining paghimo og turon so naman sa uban nga lalahi og pamagi ngana ato ni plastada diha no okay ana siya so maghiwa din tadag saging so kini atong saging day mo nagsubra ta mong gi-vlog no atong mga niaging kadlaw naging adlaw no so mo nahinog nang sobra so lami kay himuon gyud nga turon mo sa kining saging atong gihiwa mo na ipalaman na to mismo sa atong turon butang na dito sa turon mga kapubs napaspasan na gihiwa kay hulma taron tadawd okay dayon before na to na kuanon hulmaon ato din mix kan og brown sugar. So man siya brown sugar mga kapubs para perti ka tasty kayo imuhang turon no. So para ingkit ko na perting biuha gyud lami kayo ato na mix og plaster so ingana ra kinamotor na to okay naghulma na ta diha so kinamotor gyud na di lagi na mapanos limpyo masada tang kamot sad nahugas masad atong naging semana mo siya kini day atong gihimong nga turon mga kapubs so dili ni siya baligya no so ato ra ni nga snacks. So snacks na to dili na to ibaligya mga kapubs. So pero kung maghimo tag kuan kanang lami man gud maghimo tag turon nga ato aging kamuton kay para maplastar gyud nimo og hulma gyud. Ano siya? To na nakulma na ko so. Tira sad niya ako ang isuon nga babae oh. Huay sad hulma sa no. May sad hinulmaan sa murag anad gyud nimo kan gyud. Hulma og turon no. Murag nindot kay nice kay yang hinulmaan da nga ko mag like klase. Pero sige la kay ates nga plastar mo na namurag lahi gyud gamay-gamay yahan ako dako managwa na kayo na plastada da sige lang mutira taron tadtaod okay na nga naod gyud siya ang maghimo gyud tag turon mga kapubs laban nga ni nato nga kuan dapat kamuto na nga paghulma ni kamuto rin na nato paghulma kay para plastar bitaw kay pagkahulma gyud maayo kay pagkaduot na ba para plastada gyud kana wala siya diha nice kayo di ba so kada tirada sa daw tanawa sa niya ko ang hinimuan ay nice na kayo lingi na kayo nipis na perting nindutan gyud siya so kini gyud nga kini yung turon gyud sa pagkatinuod lang mga kapubs labi na nga nina akong pobrera mo na siya mo na tong mo na gini pinakadabis na mga snacks nga taga bukid probinsya so nice binakanalmi na gyud na namo nga snacks okay tak ang nagka si mama diha na mantika no so pabuka-bukawon sa natang mantika tirada na dahil ang turon diha plastar na dahil ano diha piti na dahil na diha na ibutang na tanah ana butangan na ginani mo diha kay kanang pabukal gimay na mantika mga kapubs no bukalon gyud ng mayo kanang init ang kayo diha na mulunod ang turon kana okay na tabo na dahil na nimo nyang kayo na di gyud na nimo pud plastar kayo kusog kayo nya di ba inanay ra ba so kana time na nga balihon na nato mga kapubs di mama nagtira nagbali kay murag di kaduta ka kuana na kay expert mas mama ni so naman gyud nga sa gagmay pa milimentary pa mi so magyunay baligya ni mama sa una na tagpiso ra ning buok sa una gyud pero karon mahal na ni kung baligya ni pero kini di na mo baligya snacks ra namo ni mga kapubs no snacks lang no tabuna na sad na nato pag magukay so minura na mo kayo o di ba luto na
puwa na kayo ay basta mailhan na siya mong luto na kay puwa na kayo na siya mga kapobs no, puwa na kayo na timilhan na nga luto na gyud, di ba? Naisa kayo na perting lami agi ang turon na may pinakadabis ako nga snacks ka labi lang na kung pobre. Nga kabutangan na tagwat sugar, di ba? Ready na what sugar dahil na mga kapobs, perting biyuha ingkit dayon paak perting biyuha. Karabing biyuha bisa ginit-init malamig gapon ay paak yun. Ako so yun ang ng kaonan ha gyud kay medyo init-init gyud mo pasok sa pero biyo man sad paak gyapon. Kaon sa ni si daping ay ako pagmangkon ay tira sa do. Katawaan niya mga kapobs ay mubuo ra din tag kalipay ng bata makaon lag turon malipay din taon uya din no sitwasyon pobre ay nya mara na hitabo day mga kapobs no. So man itong nahimo karon. Okay, daghang salamat sa atong mga sulod nga supporters, daghang salamat ko, thank you sa tanan.